Ana-ana sa 36.4% ang pagkatibawa sa gitakdang bag-ong Provincial Health Office Building nga mobalor 59,990,254 pesos and 7 cents nga kasamtangang gitukod ubos sa administrasyon ni Governor Bambi Imano. Kini usa ka tumanan sa saad nga mahatagan ng PHO sa usa ka mas maanindot og plastar nga luna human nga niadtong Abril 14, 2021 nasunog ang ilang daang building. Sa pagkakaroon mo lang kubna ang mga nahuman nga parte sa maong proyekto gikan sa pag-demolish sa nasunog nga building ngadto na sa excavation works, lakip na foundation works, concrete works nga dunay mat foundation, tie beam, pedestal, hagdanan, ground floor slab ug sa masonry works o wall partitions alang sa CR. Samtang parayon pang gi-install ang steel columns ug beams ug pagbutang sa plumbing line kun pipes ug mga electrical conduit. Gani dihang mibisita si Governor Bambi sa ongoing construction uban ang puwersa sa Misamis Oriental Department Heads Association niadtong Mayo 2. Dako ang iyang pasalamat sa PEO pinangunahan ni Engineer Prisco Valmoria uban ang project engineer niini nga si Engineer Vanessa Fuentes. Lakip na ang pagrekognisar sa kahago sa tanang working personnel. Panghinaot ni Governor Bambi Imano nga mapaspasan ang pagtrabaho ni ini nga gambalay sa dili pa mahuman ang iyang termino isip amahan dinhi sa lalawigan sa Misamis Oriental. Ako si Lambert Regian Amor Maygay alang sa Miss or Balita.